higala niya na po challenge nga gyatang ni sino karon atong yung Tagalog pagtagad kay gusto niya mabasa litra por litra kunya dahil ako na po yung mangutanan niya i-challenge na po nina ko siya. So paminawan ninyo iyang challenge. Paminawan niyo. Lalabot tayo hatag na challenge sa itong mga higala nga mga dili katoliko. Tubagon na po ninyo ni. Naghamang kaayog mga hawod. Muna ako ikaduha pangutan nga tubagon dapat ninyo. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga ang mga pastoy protestante o mga fundamentalist gisubo sa Dios. Sa pagwali sa pulong sa Dios o pagtudlo mahitungod sa iyang doktrina. Okay, nadunggan na ninyo ang iyang challenge. Asa ko nang mabasa sa Biblia nga mga pastor, kitagano katungod nga dunay katungod nga mo wali, manudlo. So ato basahon sa Biblia. Kay ingon man siya asa daw mabasa sa Biblia. Okay, paminaw mo. Episo 4 bersikulo 11 hangtod sa 12. Ato basahon na. Ingon dinhi. Og ang iyang mga gasa mao ang uban nangahimong mga apostoles. Ang uban mga propeta, ang uban mga ebanghelista, ang uban mga pastor. Ano na pastor na basa? Og mga magtutudlo. Unsay tuyo? Bersikulo 12. Alang sa pagsangkap sa mga balaan, alang sa buhat sa pag-alagad, alang sa paglig-on sa lawas ni Kristo. Ang uban gitagaan daw sa gasa sa pagkapastor, magtutudlo. Unsay trabaho magtutudlo? Unsay trabaho sa pastor? Wali. Ay, naunsa man yung taon kasi no. Ay, mura naman yung kag nasubrahan. So, ako na pong i-challenge nimo karon be. I-challenge na po ka. Basahin daw ko po sa New Testament nga mga CFD, nga parehan nimo. Gitagaan og katungod nga magwali po. Sige daw. Litra por litra, kay litra por litra man to imong gingon nga mabasa. Karon na ako litra por litra nga makita pastor magtutudlo nga maglig-on sa iglesia. Okay, ikaw na po. CFD basahan ninyo. O kanang uban din ang mga master. Sige, basahin ko ninyo na CFD gibutang dinhi. God bless. Follow on siya sa itong video. Ipaabot ni nga to sa uban. Nya ipatubag nila ni. Aron may balo po ng uban sa kamatuoran kung naabay mabasa o wala. Nagtuo kog na tubag sa atong amigo ang challenge. Unya ang problema kay dagdag bawas man. Layo oras tinae ang tawag ini nga tubag. Basig nalipong siguro siya og pagpaminaw sa ako ang gihatag na challenge mo na ang tubag wa na magkadimao. Balikon nako ang challenge mabasa ba sa Biblia kapitulo bersikulo nga ang mga pastoy protestante gisugo sa Dios arong pagwali or gitawag og pagtudlo. Kanang Efeso kapitulo 4 bersikulo 11 wa man moy labot ana. Kaya ngunahunaan ni San Pablo kanang sa 4:11 kanang word nga pastor refer man na sa mga obispo. Buhat kapitulo 20 bersikulo 28 nga sumala pa ni San Pablo, gihimo kamong mga obispo aron maoy mag-atiman ug magbantay sa iglesia sa Dios nga gibayran niya sa iyang kaugalingong dugo. Mauna. So wala matubag ang tawag ining question. And at the same time, ang text nga gigamit Ephesians chapter 4 verse 11, walay kalabutan ang mga pastoy protestante. Ga-quote ug butang nga walay labot, maulaw pud taan na oy. Nya lisod pug kay na nga moingon po ko nga nasubrahag ka bright nga wa man kaabot sa puntos. Wa man kaabot sa puntos. Ikaduha, naapa siya itawag ining challenge nako nga mabasa ba daw sa Biblia nga ang mga depensor Katoliko mabasa daw sa Biblia. Human naman intaw nasulat ang Biblia una pamimitong haoy. Anong ipabasa may minimo sa Biblia? Nya at the same time wa pud mi pundok nga amo ang gitukod aron pangitaan minimog nasulat litra por litra sa Biblia. Unya dili pud namo pagtulunan ug di pagtulunan sa Ginoong Jesucristo ang kapag dili mabasa sa Biblia di tinuod inyo man ng pagtuo. Ayon na ipakaon ang inyong pagtulunan nga naay hilo. Makahilo man na kay kung sa isda pa na mo nagbutiti. So again, wa matubag ang tawag ining pangutana. Kaya ang Efeso kapitulo 4 bersikulo 11 kanang pastor nagipunting din na refer na sa mga obispo o dili refer sa pastor protestante. Kalayo oras din na ay ano sa man mibuto ng pastor protestante 16th century nya pagkahuman imong ipaangkon arang kuno nimo ng sulat sa 1st century baga ra kay tagnaw ug angkon tana nga wa tay kalabutan. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II.TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also,
sa ating po mga channels. Sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin: Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Santo de Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.